Okay, hi everyone. I'm here at Central Market kay mamalengke me. Okay. So, kay wala na may panakot, wala may sibuyas, wala na may ko ano. So, mga vegetables na hurot na sad. So, manguan meron. Merkado me diri sa dao. It's a Sunday, wala kay tawo, kay buntag pa, wala pa gali may mga hilamos, wala pa may mga ligo, so naanay mi sa market. Okay, that section muna mga isda, no, mga itlog, okay, may crabs, shrimps. Sorry na ko, madam. Okay. 150. Lamig kayo na kilawon, oh. Balik na ko. Sige. So, mga ni sa wet market, diri sa dao. Okay. All kinds of fish. So, pero maato ko una sa vegetables. Ala, kalami sa avocado, mangga. So, giuna jud na ko og adto ang mga vegetables, no? Kay wala na jud may vegetables, so kailangan jud na ko mukaon og daghang vegetables. You know, kay naman tay gibati, ingana, may sakit, may cancer. Kuan lang. Magnig kinapunta sa ato ang diet, more on fruits and vegetables. Sile, no? Favorite na mo ang sili espada. Daghan kay nagamit sa among balay. Sa inununan, sa tinowa, no? Ang sili espada. Sahay, sagaw sa mga gulay-gulay pod. Pero mostly on soup. So daghan kayong presko diri sa Dao Central Market. Maayo kung buntag, kay maupay pag display sa uban ng mga produce gikan sa mga farmers. Okay, nga makapili pa pud ka, ikaw mismo ang mo kuha sa mga items, unlike sa malls nga pinutos na daan di ta kapili. Although naamon po isahay makapili ta, pero mas nindot diri, I prefer na diri mamalengke sa Dao Market. Dugay-dugay ra pud ko wala nakaanhi dinhi kay usahay weekly ang among pagpangompra, kay kapoy daya pud nang sige everyday ta mangompra, no? So ako jung gipili ning mga kuan presko like okra, no? Dami kayang okra i-steam or isagol sa kanang ibabaw sa rice cooker, so maluto na siya. Itunlog dahil toyo, bites na. Bahalag walay laing sudan, okra. So, need po tag mga carrots, mga cruciferous vegetables, whatever, chacha. So, nga naman jud ng life. Mao din ato ang kinabuhi, no? Mukaon man jud ta. So, mukaon man lang, at least medyo healthy sad. Okay, healthy kunuhay ba? Pero agay, magkadaghan ako nag-cheat day ani. Sige na kog kaog karne. Pero niiwas ko sa mga red meat na. Ang talong, paborito sa amoa, kay daghan kay nang mahimo ang talong. Himuong tortang talong, isagol sa inununan, gisadong talong, butangan og itlog nga talong. Daghan kay mahimo nga dish ang talong. Og ampalaya pod. Favorite pod kaay nako ang ampalaya with egg. Onya, ang lami po na siyang salad. Okay? Ingita kong mga greens. Green leafy vegetables, mga tangkong. Okay? And, although, kaya nahurot naman ang tangkong na kung tanong, magtanong na po balik. So, ingana ko, no, mabusisi ko sa mga utanon. Ako ginatagsa-tagsaon og tanaw. Kay
kinahanglan jud ta, no? Atong tan-awon jud maayo kay basig na ay mga tunok-tunok din ha, na ay mga busdot-busdot or whatever, kinahanglan fresh. Kay dili pa yata everyday mapalit, no? Sayang po. Sayang ang kwarta. Wala ro ba kay kwarta? We're on a budget. Tight budget. Okay. Diba nakakaroon mahal kayong palaliton. So, magina wais shopper. So ganahan jud ko magsuroy-suroy, no? Labi na ani mga fruit section, mga fruits in season. Okay? Napo na din ha, no? Malingaw ra jud ko tanaw-tanaw sa mga baligya. Mura mag window shopping, no? Window shopping sa wet market, sa vegetable section, sa fruit section. Pero mapalit po ko ginagmay. Okay, na mga itlogan diri. So, at least, no, since the pandemic, medyo nabuhi na gipod balik ang merkado. Okay, alive na pud ang merkado, daghan na pud ang mga tao, daghan na pud ang mga display. So, okay. Medyo okay na gid siya ang sitwasyon, pero ako nagsige ra gihapon kog mask. No? Okay, added protection man na. Okay? Mo ni ang presyo sa mga itlog karon, ni mahal ng itlog. Okay? So, dinhi wala na ko gitanggal akong mask. Ang mga tao diri pwede nakasulod nga walay mask, pero ako nagmask gihapon for my added protection. Kaya simba ko na yung mga viruses around. At least masaha. Masaha. Okay, at least ba protektahan po ta magamay. Bata kabalo simba ko ayan na yung tawag balik COVID kay pahirap ra gyud ka sa mga katawhan. Mo ni, no, daghan ka ang mga display karon kay sili, okay, favorite na mga sili espada, okay, mga siling atsal. Di man to sili. Okay, ana. Kay importante kay na sa mga soups, o sa mga paksiw, no, kanang mga kanang mag-un-on me butangan na mo og kanang atsal. Ambot og mag-un-on mo butangan ba ninyo og atsal, basta kami butangan po namo og atsal magamay, butangan namo garlic, okay, or og na ay talong butangan talong, or okra butangan okra. Kuya kay ni among inununan na daghan kay garlic kasi mama ganahan po garlic, and garlic is antioxidant, no, anti-cancer char. So nga na, no, more or less mga veggie na ta. Talagsa ra ta mag cheat day. Pumukaon gyapon ko karne kay ingon si Doc, no diet restriction. Pero ako medyo nagdisiplin po ko gamay sa akong self. Di na po ko kay tumukaon ko humba nga isa ka bowl. Di na po na pwede. Mga 1 or 2 slices pwede na tambal ibog. Nga na kay we need meat man kuno pod sa ato ang body. So, balance diet kuno hay. Pero usahay ma-overbalance. Okay, so naana ko sa fruit section. Dire ko sa gawas, perteng, uwana. Okay, kusog nga uwan. Pero safe man noon po sila dire kay di man po mauwanan. Kinaari ko dire sa stall sa ako ang kabat sa high school. Okay, si Madam Milagros. Si Mila. Okay. Kung ano ko diri sila umarket, siya gi akong unahon kung mopalit ko og mga utanon. Mas maayo po ni iyang mga utanon naman kanang prutas. Maayo niya mga prutas kay mga fresh, kay mga bag-o nga stock. Nga ganahan pud ko kay panyoon. Panyoon ko ni Madam. Kanang mga tumoy-tumoy sa mga presyo iyahan ang magtangon i-round off. Salamat jud kayo ni Madam Mila kay ko niya pangayoon. Maangay ko ano yung mga prutas kay limpyo, presko, pwede ni mo makaon dayon. Photo ops ng duha. Medyo dugay-dugay namin wala nagkakita ay. Okay.
during batch gatherings, magkita ni sa high. Okay? So, chika-chika gamay, anak. Okay, mauna yung mga baligya. Wag halos lahat, Tagalog man pa. Wag halos tanan, naapod mo, na siya stock. Sa mangga, tamis niya mangga, sayang avocado. So, ang akong gipalit diri, mango steam. Favorite ko ni mama. Uy, gabunok dyan ang ulan. It's so rainy. Okay. Kumaunin mo sa Dao Central Market. Okay. So, gaulan man no. So, mangita sa lamig lubi kay lamig kayo ituno ron. Kinunuan. Mapalit lubi. Usually, dili dito yung palit ang tindahanan sa lubi kay automatic dahil kagod. Kaysa magkagod-kagod pa sa balay. Lisod na kaayo. Mas paano ng ginagodaan para at tutsuon na lang. Ito automatic. Diba? Morning siya. Okay. Ano ko dapita kagod sa lubi. Napalit og lubi. Kay aron okay, naman nagkagod, dali na kaayo ang lubi, nakagod. Pinunuan, puhon. Thank you! Okay, that's it for our vlog today. Thanks for watching. Bye!